masang adlaw ditong tanan. Dagos kabasakan. Kadaghan mo ko nakita ng mga elepante nanubo kan siya na. Manubo man siya sa basak basta, manubo man siya sa basak basta agbasak ko anay tanem. Karang giani na ba? Nda kaning elepante na istorya daani mamangot ko bagana. Si Ate Florelisa ko og si Manding Lina, katong mama ni Aisa, Manding man to mo unda si Insi. Katong Las Muntinlupa, gibawantay ko no sila sa basak kay nalay ko ni Maja. Gipanglato silang tatay angin na daani. Wa na ning bantay sa Maja kay nangalisang na daning kuan. Karang nay elepante kay daghan ay ud. Nagkabkab sila sa kabasakan da. Siguro ang basak nang happy na nga tumban. Mao to sa tatay na itok. Paghapon pag uli nila lagi kastigo. Kinalina ha man imutok gibutang. Ngano wa mo nagbantay sa Maja kabkab baron mo dito. Kasi Manding mardi panganay mo siya giingnan. Dani bas Manding nga. Tos kiting tay, ingon man kuno, tos kiting kuno gisang utok. Angin na ng elepante na. Tarawan nyo guys, daghan lagi. So ni mga elepante na. Unsa kadugatan dani, puy aning mga daghan, dani mamilit. Muno ra man ni kalit sa basak. Uy, di ako'y nakitaan. Managhan naman ni. Mo ni si karang may golden berry. Amo ni dang bunga na sa golden berry lam inig mahinog. Ani nga timan-an kay nga kuhaon og garang nay mahinog na. Daghan pa tangkong. Sa daghang elepante. Kadang elepante og matiguang na siya. Daghan ni ud mamilit mo nang malisang sila. Si Ate Florelisa kay tawar naman nag-ud. Dahil kakao dah halang may sum. Agay. Dugay manusi kada kay sum. Ming! Dali Ming. Mara man iring nga ilahon man nilaki na ba rin siya? Hala na mahimo man kanang iring buang nay. Di ba ka nabugtok nay? Na majuk ang background daghay kahoy binugha. Nagsuday sila na nagtao, mayroong gipabagha. Kaya injag, buwan na may ikasungnod. Nay, yung tawag mas limul na, Nay. Nakinang na kung siya na ato sa Manila. Hindi. Kanalan na siguro siya kauban. Ikaw rin mag-desisyon mo, gano'n. Ha? Ikaw rin mag-desisyon na na. Nanta kay mingawan ng kuninjo. Mingawan, lagi dara guys na. Bitaw guys, yung tawag sinimula ganihan, nagkalaysod si Cerritos Manila lagi. Kasi dara mga saspisto. Papangitaon naman si Zag tao nga itong ikaaban dito. Kay di pa man ito kung makadesisyon o kanang nay. At ito ba ito Manila ang upadyo. Kaningawan lagi ko dari, inunas na nagtatay, ningawan ko. Hapon siguro makato ko Manila basig. Kuan ako mo bisita nga sa kabuan, nay no. Gamuli na padani. Marato pag eroplano. Pamasahe. Gasto mo pamasahe. Mahal lagi kakao balik dito lungsod nay. Ha? Mahal ang kakao. Kanin kakao sa una habit man dani mga priso. Ano man? Gikiha man mi. Sama na ha. Kadtos imong gitam ng saging, ibabaw. Nay kakawan dito no. Daghan naglumbay. Sa ibabaw sa tapad. Tapa ni kakawan ni nga na. Oh, anda. Kasi gaw din ko ana ni tatay udyan. Ang mana pa ng lulo. Ang mamanggi paraglahan na gisang kakawan. Ang nagpango si Ate Jejin. Ang mamanggi bang tigbas-tigbas. O maora. Ang mga tigbas nsa. O mga hamig bunga nga niyang supsepan. Ang mga niso ang marpang ilabay-labay. Ano mga punuan ang mga ilabay-labay. Oh. Nsa mga to gihawag mi. Tawang lulo rapod gihawag mi gato ni kapitan. Dagi papirma mi dito. Motor pa ko na persohon. Ako si Dodo si Ate Jejin. Si Prami wala apil kasi Prami sa ora di wala magaban-uban namo. Kami na may mag ato-atos karang na kalibunan. Di ba pirma mi? Pirma mo. Kaya di mo pirma preso. Gadlok raman dai mi.
Kay kuan pa man kuan to elementary sa si Dodo grade 1. Hala makalisid pagpirma. Naggergereg nagkamot ni pirma. Kay nahadla kay ipapreso lagi. Sa mga to, wala gad may motro. Kaya nalisa nga lagmi. Nga na day patagam sa mga kuan ron. Mga bata pa dog na mag-hilabot sa mga kakao lagi. Pero kaning kakao hinuong karon di na po nahilab ta sa mga bata kay ang mga bata karon di naman hilig mga ingani kay nanamas cellphone. Kung po sila kalibaw, magkakaw sa una, mahimong sa pizza. Kuha lagi na lang nay. Wa mi mga beut lagi sa una kay wa mi nasayod ba nga kanila yung kakao mo ada ni himuog karang tablija karang atang imnon lagi si kwati. Mao to ang mga pangitigbas-tigbas. Nga na ba nang subsuban sa mga ilabay-labay. Unsa si yoyo mo na among tawag sa mga kuan lulo na mo to na magamong tawag yoyo. Gipapirma mi dito. Peso mo, Joyo. Ay, amo ko nung gihilabtan, pero kung ano itong isa, panghadlok ra kay, ang kakao sa una kay, importante madalis mga katiguangan, kaya ni ka-December. Maghimong sila si Kuwate kay, kanabang painitay, ipang kapirid, tus, kapilya. Mau to nagkarag-karag pa ko, ang hadlok ka pa na, sa, kuhan pa ko na to, grade 2. Sa si Dodo, grade 2, ang katong ang mahod laki. Si Flora may ragadi wa maapil, ug mga ingana. Kaya nandam lang ko skuan. Kapatan una na mo sa unang nga pasaway ni Kazu. Pero katod lang may mga kakawan, nga daghay mga kakawan, baka nang ilang inegosyo, di naman din nila supsupan ni. Ilang naman ning hugasan. Sa buwan. Labi yung pagsupsupan katamis. Gani halagi nag-isura naming limol sa video call, laluoy ko. Kaya na busy na siya dito sa Manila. Niya sigara mag-istorang limwil. Kaya nga nagising nga kinahanglan ako si Janahe. Kaya ron ako siya kaaban dito. Dapat ina nga naman day. Nakinahal ka nga kay gusto ng kag-ana-ana. Ana ang gibinawangan ba? Kaya naman sa binawangan ka naman kaya nauso ba ng ana-ana ron. Sa kanang nai TikTok, dari pa Facebook, ana-ana ko no. Wala man dyan ka nang naiwa pa ko ka. Desisyon lagi. Ug sadod asa mo dani mo pudyo, dani pas bolog sa Manila ba? Nagibalit pag nga mag-ilinyo lagi kuno. Sa una nakasuway mo kog ilinyo. Katong bata pa mi, grabing nisira ka dudod. Kaya way tubig. Hindi magkaos mi ang ladua. Madyo ng tag na pa'y tubod ron nga kakausan. Daw na pa yung mga tubod ron sa sapa. Sa una ka itong nag-ilinyo, wag ka dito ingan og nabantas ni. Kasi sa una si tatay kay kuan man, pugihan, tingnan pa man siya tinanam dito, ibabaw nga mga saging, karang naay, kamuti, bulanghoy, inza. Nakakuan man mirad to, nakaharbis may kamuti, grabing daghana. Ang kamuti, ang manghihimog binangkong. Bawo kasi nakaila na binangkong. Kanang binangkong guys, kanang naay. Ang kamuti imo ng pangpanitan. Unsa imo nga tagtaron. Unsa ibuwad. Ug mao gana. Lubgon, tungod gana. Unsa og ganang nay. Katong imong nilubok ay himuon to nimong suman nga kamuti unsa pwede pud himuon nga karang naay puto. Saon lagi katong ilinyo katong eskwela mig elementary. Unsa wa may bawong kwarta, magbawon ra mig bulanghoy. Kanon namong inigresis. Hinday bailita, di ko kay kapoy, among pamahaw bulang huy. Among pani uto, bulang huy pinuto, among pani hapon, bulang huy gihapon. Lamin ang bulang huy kadaghang kay mahimo, pwede nimong putuhon, suman, sanay pang bandiha. Pero, mas lamin itong bulang huy nga brown. Bito guys, joke na bito guys. Libag palagi ko. Ugas ako mo puzo. Kaya ag pisto ni Limbol kataw man sa tay Rizal, okay man pa dito kay di man pagkazo ingog ganang nay abog. Kaya kanang tay Rizal kato naman nas bukid-bukid dapit. Papaning ahon-ahon anong kadaghan. Tas Floramida si Papa Dins vlog. Okay ka pa rin sa Agusan day. San Fran, Sagusan.
Agusan. Del Sur. Agusan del Sur day. Hala. Dia mga chikitin na, dia mga chikiting food. Papa Den's vlog. Hai si Papa. Na-shoutout ni Tatay Willie. Nakatawad si Papa. Nakuha mo siya. Gapon sa gabi, sige hilak. Gila ko mo rin. Mga rin yun, ang gabi yung dako. Hala, kita na kang promi. Na? Promi na? Muduha kang Dalton? Kray-kray na madal. Ha? Gutom na. Ang muduha man ko rin sa floor, ng kilo. Bawas Dalton, sumuod na. Gigutuman si sa jeep eh. Ha? Sige na, halos manghud. Ala, mga susukag mo sa yung kwan. Na, sige magtutoy pa. Manihapon naman ko rin si Jab. Halos Dalton na kay bisita, Dalton. Manihapon sa ko. Kumusta tayo? Mga pads, di mo si JP si Gwen. Soro ganyan takog maribo. Niya kay murag na alanganin naman ko sa oras. Sige lang, di ka dirikat na. Bernis pa ko. Nya, Sabado, Domingo, nag-apil mo ko yun. Nya, pagkalunes, sugot ko. Manar, report ka. Soro, oo. Pila man sa kong imong bata? Sarap. Ano ba? Magkanayin ko ka. Murag ka na, tama na. Alisin mo kung lison mo ko itong anak ng asawa mo. Ay mo. Yung Diyos mo. Ya, murag dang takam. Pareha naman. Ya, hi sa hi. Hi, kuno hi. Hi sa mga fans. Kaya na kang tutay Ariston. Tama din sa sali awan ko nila. Ato Steve, ina siya magtanong. Hala, hindi makakita na ni mo. Gapo, batay, di ka kita tay. Kadalabay na mo, maduming bumos ni kami dito si Popo. Gusto ko siya makapit din. Oo, nakita. Ato man lang sila. Wala na. Balik ko yung breakout. Huy, emergency. Mana si Raymond, gihabak na pod. Asa magkagi? Nada may parakuan. Ramay tubig. Para hibak, ito bilya. Nalala ko na. Agay na, ikaw na tayo. Luwi laman ay. Ang bata ra, pinamumura nila. Kuan. He, ikaw ba? Magtutugod din nga tao. Hindi buhiyan. Ha? Hindi magtutugod din. Panda, aw ka bang? Halaka. Ito na kayo, di ka ilag ba? Para sa ikita. Ginti ka man sa garihan ay. Hindi ka na. Kuan terabis. Katulungan sa hindi kayo ano, katulungan. Lapos ko ano. Luwi lang pa si Raymond. Sige, baka nang gihabak mo na si Raymond. Sige.